Nagapagawas ang nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osamis Archbishop Martin Sarmento Bawa Didi sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis nga maong Misamis Occidental ug pastoral letter Domingo sa Santos Misa sa 18th Sunday in Ordinary Time nga gibasa diha sa Metropolitan Cathedral sa Bacolod Concepcion sa Tagbayan sa Osamis. Gibasa ni Reverendo Padre Lani Serino ang rektor sa Cathedral sa Tagbayan sa Osamis. Nagpunting ang mga pastoral letter sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney kasa kasaulugan sa fiesta gisaulog karong adlaw nga mao ang patron sa mga diosesano mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Nalatin sa sulat pastoral sa Sobispo Archbishop Pamawan ang kinabuhi ni San Juan Maria Vianney nga usa ka diosesano nga pari Cora sa Ars modelos tanan nga mga batuon nga natawo nadto nga tuig 1786 ug namatay sa tuig 1859. Ang kinabuhi ni San Juan Maria Vianney dugang pa sa sulat pastoral sa nagunang magbalantay nga sa kasamtangan mapadayon nga naghatag og tulukibon impluwensya sa simbahan ug sa tibuok kalibutan bisan pa sa panahon sa modernong teknolohiya. Dugang punto nga tagang pagtagal sa Arsobispo diha sa natad sa pag-ampo ang pagkigsuod sa Ginoo din sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney. Ang pag-ampo mao ang pagkikiusa sa tao ngadto sa Ginoo kinsa mihimog lakang aron mahiusa sa tao kun ang matag usa ang nagugma sa Dios magbalipayon o magbaya nga modol o musimba sa Ginoo. Yan ang balaang pagtahod mapaubsanon kayano o gugma diha sa paminaw sa Ginoo sud sa iyang kahaylanman ug daw malimtan sa tao ang pag-irog sa orasan. Sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney sa taas gayon sa pag-ampo matag adlaw ug dakong panahon dinhi anaa gayon sa simbahan alang sa pag-ampo ilabi na sa pagsimba sa Ginoo diha sa balaan nga Eucharistia kay alang sa mga santos nga ang gahom sa pag-ampo mo palig-on sa pakigsuod sa tao ngadto sa Dios. Ikaw punto gipambit sa sulat pastoral sa Arsobispo nga gibasa sa presidente sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga ang kinabuhi ni San Juan Maria Vianney ana gayon ka ang makanunayon diha sa iyang pagpangalagad dinisip espirituhanon nga mahan sa iyang mga karnero ang kompisilanan ang nahimong gagaan di daghang mga kalag ang nagiyahan pagbalik kadto sa Ginoo nga dili tiaw ang iyang paghatag og panahon diha sa kompisilanan tungod kay napulog unom o 16 ngadto sa 18 ka oras sa matagadlaw o usa kini katalagsaon nga iyang pagpailob o pagkamabination alang sa mga naghinusol. Dugang pa sa sulat pastoral sa Arsobispo nga diha sa pagpuasa may dugdanon nga kabahin sa pagkapari ni San Juan Maria Vianney alang kaniya ang maong buhat dili alang sa pagdisiplina sa kagalingon kundi lakip na ang pagi aron masuod ngadto sa Ginoo aron mamahimong epektibo ang pagpangabuyo nini alang sa uban nga si San Juan Maria Vianney dili siya mukaon og karne og bisan unsang labian nga pagkaon. Ang iyang kasaganang gikaon matag adlaw mao ang gamay nga patatas o ampan og tubig kay ang iyang pagpuasa giubanag naghinaping pag-ampo kay kining mao nga buluhaton nga iyang gihimo isip penitensya tungod sa sala sa iyang mga parokyano sa mga mikumpisal kaniya din iyang gipaambit sa iyang mga parokyano nga ang pagpuasa penitensya o pag-ampo makaputi sa kailanman sa tao o mopalapad sa iyang kapasidad sa pagkamanggihatagon. Dugang pa sa sulat pastoral sa Arsobispo nga sama ni San Juan Maria Vianney nagdasig sa iyang mga parokyano nga makanunayon nga modangop sa mahal nga Birhen Maria isip espirituhanon nga inahan og tingpangamuyo tungod kay ang Birhen Maria sulundon sa iyang pagkamasinugtanon sa Dios ng kabubuton og siyang pagtahan sa kagalingon ngadto sa Dios. Alang sa Arsobispo diha sa kinabuhi ni San Juan Maria Vianney gipanalaginan sa Dios og nahimo siya nga instrumento aron nga ang tao mas bulaw pa ang pagigugma sa Ginoo og daghang mga milagro ang nahitabo sa iyang pagaliya ni San Juan Maria Vianney. Busa sa kasamtangan nga panahon ang kinabuhi panag-ingnan o gitudlo ni San Juan Maria Vianney nagpabilin nga bituon sa minan alang kanatong tanan sa iyang paghatag og gibugaton sa pag-ampo, penitensya, pagpuasa o demosyon sa balaan nga Eucharistia nga nagtukbil sa espirituhanon nga panginahanglan sa tao nga nagtinguha og personal nga kausaban aron masuod ngadto sa Dios. Ang kinabuhi ni San Juan Maria Vianney
Gipanalanginan sa Dios ug nahimo siya na instrumento aron ang tao mas mulawom pa sa paghigugma sa Ginoo. Una na milagro, usa ka asawa sa taga Lyon, France. Midala sa iyang bana nga anaa na paralyzed ngadto kang San Juan Maria Vianney. Yang gihikap og nakasinati sa milagro ug nakalakaw. Ikaduha, ang pagdaghan sa harina. Daghang kabus sa ars ug nahitabo ang dakong gutom. Niampo sila ug nagpakitabang kang San Juan Maria Vianney. Ug sila nakasinati nga ang sudlanan sa harina sa mga kabus na puno. Ug daghan pang mga milagro nga nahitabo tungod sa pangaliya ni San Juan Maria Vianney. Busa, sa atong panahon karon ang kinabuhi, panig-ingnan o gitudlo ni San Juan Maria Vianney, nagpabiling bituon sa amihanan, alang kanatong tanan. Ang iyang paghatag o gibugaton sa pag-ampo, pagpinitensya, pagpuasa o debosyon sa balaang Eucharistia, nagtukbil sa espirituhanong panginahanglan sa tao nga nagtinguhag personal nga kausaban ug sa ingon masuod sa Ginoo ug sa usag-usag. Niining panahon diin gitagaag prioridad ang mga butang lumalabay, ang kayano ug pagpili nga magpuyo sa kakabus ni San Juan Maria Vianney, mao'y pahinumdom kanato unsay mahinungdanon sa kinabuhi. Sa mga panagbingkel, kagubot, gubat, ug walay pagpasinayluay. Si Juan Maria Vianney nagsaksi nga ang tinuod nga kadaugan makabot sulod sa kumpisalan diha sa sakramento sa pakig-uli o pagpasaylo. O sa pagpadayon sa tugpanaw balik sa amahan, ang mahal nga Birheng Maria mao gayud ang bituon sa kabuntagon. San Juan Maria Vianney, iampo mo kami. Kaninyo nga naningkamot nga moalagad sama kang San Juan Maria Vianney. Sa ato ang pinirmahan sa atong halangdon nga arsobispo sa Osamis ug apostolic administrator sa Pagadian, pinitsahan Agosto 3 nining tuiga, Arsobispo Martin Sarmiento Humuad Didi. Ang tipi kabahin na payag sa mismo nga pagbasa sa sulat pastoral sa nagunang magbalantay sa Archdiocese sa Osamis Archbishop Martina Sarmiento Humuad DT nga giyabasa ni Reverendo Padre Lani Serino, ang rektor sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Dakbayan sa Osamis. Alang sa DXDD Manager Kampalang Radio si Dominio Manuel Lorenz Kilsier na nagsa Dakbayan.